Mga kasans, maayong adlaw. Ang dalan nga sama niini simbolo sa kalambuan. Diin duna kini dakog tabang nga mapadali ang destinasyon nga gusto nimong adtuan. Apan dunay mga higayon nga kining dalan maghatag usab kanimo og kalangan. Sama na lang nining inyong masaksiyan. Saan lang makatabok gid ko aning lugar sa lalong madaling panahon kay piste ba ning mga driver ining yawa ni nga mura manig mga buta di man kitag tao nga naay mo tabok di man gyud ko pagbigyan ani mga tambaluslos kini uy muna na pod mga yawa gini mga driver unsaon ko man ni pagtabok ining yawa ni ako nilungag dito na pagod na piste ba ning mga tao labi na bang daghanan sa kinan unsaon ko naman ni pagtabok ining mga panwayan ni litsing yawa gining trabahoan ni unsaon ko na ni kisa kay makatabang na ako ay ni karon. Uy, to may gakamang-kamang. Yawa magpakabakul-bakul raman ka din siguro. Nanghunong ang mga sakinan Ay, una na ra yung panuay. Kuliray ni ra di ay ka ha. Kasimple ra ni. Sige na be. Testingan ko ni be. Agoy ning hunong tuod. Kene padayon ko sa unahan be. Uy, mura magnaisakyanan nga way break. Pisti tabang. Mamatay punta ka